dia. Apa? Garo na siko. Nasulod makasnit. Nasteen? Oh, no. Tulo ko. Tipang. Sulod na. Sige. Asa ya. Ote! Isulod si Edgar Apel. Nada udah. Ayo di ma. Gusta pang. Tinggal mayar mo dai. Ito. Pilo ko. Doon ni kabuk. Ano ko gawakan di. Damay mo na po isa. Pinalito. Mo ambak siya. Tama na ni Uy. Kumusta Pau? Yay. Okay ra ka Pau? Ayaw gui Pau duwa ya. Ay gamay kay man. Oh, no. Ako tong dire. Tung gibuan niya. Sa dapit ni. Sikop lang mo dia. Upo na lang. Dara may. Anong nakon ba? Ito. Asa mga anak man Uy? Ikas pamot ni mo. Dara na. Tunga. Sandig bisa dia. Dara ka mo sa Sabsab lang. Kuna goday ganito. Paano dati? Ini manu anak mana? Oh, na. Ini tipu dia. Unit ipod kulot. Buwi punak. Isulod iduote. Idu. Ano pa do diri sa kwan? Yes. Mga ibo ka sa tubig.